Sa ngalan ng Samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa ating Diyos sa Kristo at buong sa Diyos, o ang panagimusa sa Espiritu Santo, manaan kaninyo. Santos Santos kami sa kanan at kailangan itong intensyon sa ating simbahan o sa libuo pagkita. Magsuon mag-inursog kita sa atong mga sala at magdang kita sa pagsaulong ni Santos ng Misa. Kita tanan ngayon, nag-akumpisa sa Diyos na magkakalusan o kanino mga gusto kaya sa buhay sa una sa tabulong sa buhay o sa wala bukas na kinagdaguhan kaya akong sala akong nagpusa usa ang pagmamukot sa Maria na tunay sa tanang mga kaluwas sa Santos o kanino mga gusto kami ang sa Ginoo ang Diyos. Kaluyan lang kita sa Diyos, kamakakong sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dan tayanan ko sa kinukuling dayo. Amen. Ginoo kaluyin kami. Ginoo kaluyin kami. Kristo kaluyin kami. Kristo kaluyin kami. Ginoo kaluyin kami. Ginoo kaluyin kami. Mag-ampo kita. O mga tao ng Diyos, iibog mo nga madalutan ng martir na si San Maximian batok sa masanod sa iyang yantos. Turuti kami na nagsaulog sa adlaw sa iyang kalugan na tungkol sa iyong maliwag pilip kami ubuntong sa madautan na nagpulga ka na ako. Kini ang pangayon ang sa Kristo na nabuhay kariman kanimog sa Espiritu Santo, Diyos Apo sa kahamturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Josue. Unya ang Ginoo maingon kang Josue, tungod sa buhaton ko karon adlaw ang tanang katawhan sa Israel magpasidungog kanimo nga usa kada tawo ug masayon sila nga uban ako kanimo ingon nga naguban ako kang Moises. Subuka ang mga pari o nga nag-yano-yano sa sudlanan sa kasabutan na muhunong sila itulog nila sa tubig sa suba. Kunya si Josue maingon sa katawhan, dali ka po o pamati sa isulti sa Ginoo nga inyong Diyos. Karong adlaw may baluan ninyo nga ang buhing Diyos nag-uban kaninyo samtang musulong kamo apupun niya ang mga Kanaanon, ang mga Hitihanon, ang mga Hivihanon, ang mga Perizzihanon, ang mga Girgashanon, ang mga Amorihanon, o ang mga Hibosihanon. Ang suglanan sa kasabutan sa Ginoo sa tibuok kalibutan, muuna kaninyo pagtabok sa ulan. Sa diha nga matulog na sa tubig ang mga pari nga nagyano-yano sa sudlanan, muhunong pagbaha ang suba sa ulan ug ang tubig nga gikan sa ibabaw mupundo sa usa ka dapit. Ting-ani kadto nga nagbaha ang suba, namiya ang katawhan sa kampo aron pagtabok sa ulan. Nagtuna ang mga pari nga nagyano-yano sa sudlanan. Pag-abot nila sa daplin sa ulan o sa pagtulog nila sa tubig, mihunong pagbaha ang
ug nipundo ang tubig ibaw dito sa Adam, ang syudad duol sa Zaritan. Ang pagbaha sa tubig ngadto sa patay dagat nahunong sa hingpit ug mitabok ang katawhan ngadto sa Jericho. Samtang naglakaw sila sa namana ayuda, ang mga pari na nagyani sa sudlanan nagtindog sa malangyuta taliwala sa Jordan, hangtod na katabok ang tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Unya midungol si Pedro kay Jesus o nangutana, Ginoo, makatulama makasalang kanako ang akong
akong isig katao kung ako gyapon siyang pasayloon. Makapituba, si Jesus minuba, dili kay makapitula, kundi kapituan kabito. Kay nailari ang salangit sa mga sa kahali, nga nagpusay sa utang sa iyang mga sinudoon. Sa dika nga nagsugod siya ang pusay, gilangan ito kaniyang sa sinudoon, nga nakautang kanyang bilyon kapisos. O tungkol kay wala man siya itong ikabayan sa iyang utang, misuko ang iyang agalon, ngay baligyan siya inon, nga usa kaulungan. Lakit ang iyang asawa o ang iyang anak, o ang tanan nga iyaha, aron makabayad siya sa utang. Minubot ang sinubukan sa tubangan sa iyang agalon, o nagpakiluoy nga nag-inom. Sir, ayaw itaw na ko abigiha, kay kabayaran ko kay tao sa una. Naluloy kaniya ang halong, busa ipapas niya ang utang sa sinubukan o iyang ipanakaw. Milakaw ang tao o kasugat niya usa sa iyang mga upang sinubukan, nga nakautang kaniyang ipilalaman kapisos. Gilagilay niya o ito o giinan, bayan mo sa imong utang. Ang iyang kaupang sinubukan bilugod o nagpakilupay kaniya sa Panginoon. Ayaw ikaw na papikiha, kay bayan mo ka. Apan nga siya musugot, hinunuan, ibabriso niya angton nga makabayad sa utang. Sa pagkita sa mga sinubukan sa iyong labong, nasuko sila pag-ayon o nanganto sila sa ilang galon o siya isugilan nila sa tanan. Busi patawag sa galon ang sinubukan o iingan. Banyaga ka, ipapasbo ang tanang mong utang, kay nagpakiluoy kaman kanako. Amay kautang naluoy sa imong isip kasuluan, ingon nga po naluoy kanimo. Nasabupag ay ang galon, o gipreso niya ang suluan, aron sa utang, hangtod na mamayan siya sa tanang utang. O kitapos ni Jesus ang sabingay sa Panginoon, inusap ini ang umatot kanyo sa akong amahan, nga nito sa langit tumilig ka mong pasayo sa inyong isigataw sa kasing-kasing kayo. Tapos si Jesus mga sultining mga butana, mibigyan siya sa Galilea o may adto sa Judea, tabo sa suba sa hagdan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mayong hapon sa inyong tanan. Sa atong mga pagbasa na nagayod ang atong ebanghelyo, ang gihighlight sa Kristo, mao ang pagpasayo mga igsoon. Gamit si Pedro nangutana sa atong Ginoo o kabila kita mga pasayo mga igsoon o pasayo mga igsoon. Kapito ba? Simple lamang ang istubang sa atong Kristo. Kapituan, kapito mga igsoon. Many to say, unlimited dili ka na usaran ay kung nagkakataman na sa iyo, dili ka na usaran ang kaayo sa atong isig katao, labi na kayo diha sa atong Ginoo mga Kristo. Kay highlight sa Kristo ang pagpasayo. Kung ang atong Kristo na pasayo na nato, why not ang itang pasayo sa atong isig katao?
Kung kita, isip yung nyaga, isip mo susunod, isip. Kanunay ang simbang iso nga, di man kita kapasayo sa atong isip katao. Naibalik ang suot, ang ating Ginoo, ang iyang pasayo din kanato unlimited mga suot. Unsa may kalain ang sa pasayo sa isip katao o sa atong Ginoo. Ang ating isip katao sa pasayo, usahay magbalik-balik mga suot. Usahay ay naman kung makita bigil mga suot. Pero ang atong Ginoo, once sa pasayo ko kita, pasayo yung mga suot. Kung sa may mga bunga sa pasayo mga suot, una, kalinaw, ikaduha, kalipay. Kanang mga suot, ang tao, nagpasayo na adunay kalipay, adunay kalinaw. O bilang mga suot, usahay, daghan na salat, for sure, hindi may utang sa atong kaugalian. Sahay, pag-sinsya na, sahay, pag-uktok lang ang minsuan, mga na ang timailan, o sahay, adunan tayo malay, kung sala, o sala, mga minsuan, ta, mga pasayo. Obsipahan siguro na ito mga minsuan, di pag-uman man sa atong tradisyon, diba, kaan kayo ang atong Panginoon. Kaya ang Ginoo, ang grasya sa Ginoo, kayo na sa kasing-kasing o una-una. Grasya sa Ginoo, kanunay nagbabaw sa kasing-kasing o una-una. Ang ating mga nasuwan, ako kita, ipasayo sa Ginoo, pasayo nato ang atong isip katao. Adun ang ganito sa nabasahan o sa pagrupo nga ng Ginoo. Isang katong pinakahusgan ng mga tao sa tumagdag kong malawas, makso, kabang builder, mayroon nga dili, kundi katong tao na kabalo masayo sa iyang isip katao mga iso. Kauta sa pagkakaroon sa kusang isa, kabulitan ay masayo sa isip katao mga masayo sa atong mga satan mga iso. Manito kita. Magpapag kita sa Diyos, kaisip niya katawan, na sinabi sa iyang pasayo, dagdag ko sa luta ang kalugay sa kaluguri. Magpapag kita, maluwi kong amahan, duga kami. Noong katawan sa Diyos na naluwas, pinaagi sa dugo ni Kristo, di umtang makabangbahin, hinuon magpuyo diha sa pagkainom, sa usang-usang o sa kaninang, mag-ampo kita sa Ginoo. Maluwi ang amahan, duga kami. Na sila nga nasakito sa mga pagdaog o sa mga bating binuhatan sa uwan, magsalikoy sa ilang ibating kayugod, sulod sa ilang kasing-kasing, o muabli sa kaugalingon ngadto sa kalinaw ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Maluwi ang amahan, duga kami. Na sila nga naglisod sa pagpasayo, makaampo sa mga iyanamon kaluoy sa Diyos, alang sa tanan, sa imong makapasayo sila sa uwan, sa kinasing-kasing gayon, mag-ampo kita sa Ginoo. Maluwi ang amahan, duga kami. Na sila kami bati sa halaw mga samad sa mga pagdaot sa uwan, makakaplag o kaayuhan diha sa pasayo sa gitangyang sa Ginoo, mag-ampo kita sa Ginoo. Maluwi ang amahan, duga kami. Na sila lang buong Teofilo kamubo, isipon unta sa Ginoo matapos mga bayo, ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Maluwi ang amahan, duga kami. Nga ang mga proyekto sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiyan nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalang puso o mga unta sumala sa
mag-angko kita sa Ginoo. Manaluyong Amahan, duga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga minatag o financial o lain-laing hinabang o alam sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, matagan ta sila sa Ginoo o daghang pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan o walang kuskunta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-angko kita sa Ginoo. Manaluyong Amahan, duga kami. Nga ang mga matuong mihalina, pasayoon sa ilang mga sala, mag-angko kita sa Ginoo. Manaluyong Amahan, duga kami. Langit ng Amahan, supungang naluyon ang among mga Archdiocesan. Luwas sa kami gikan sa gitna sa kasing-kasing, o itungkol sa kanunay andam kaming pasayo. Kini ang pangayon ng aming Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo ka na kayong sakripisyo na wato sa Diyos sa mga nagkapon sa Kanya. Nawalan na sa inyo, isilungan sa inyo mga Alang sa patay at paghimayan sa iyong anak, ug alang sa akong puslanan sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo, sa pusang imong panalangin, kinikinanan nga magkasa. Tungod sa imong kaminatanon, kinimagkasa at halit ka anakon sa sinda sa imong upang. Nga ipanahukang sa Maximiliano, bago sa tanang magsakit sa iyang lawas, kini ang pangay pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaan kaninyo. Ibayo ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mga Diyos na lumukay mga gapon sa tanan. Ang nagpatarong mo, pasalamat kami kanimo kanunay sa tanang gapin. Kaya sa imong santos nga martir sa Maximiliano, sa pasunod sa panag-ingnan ni Kristo, mihanap sa iyang inabuharon sa palimaya sa imong kanan. Ang iyang kamatayon na padagag sa imong kahon, nga nagalipon sa among tauhan nga kahuna. Imong ipilit kadto nga makuyang kung imo silang lipon, ang imong sa imong masaksig na ali sa Kristo among Ginoo. O busa lang sa mga anghel na santo sa langit, nigasangyaw kami sa imong himay, nagsuray ko nga ang Ginoo. Santos na Ginoo, Diyos sa pagkawalan, puno ang langit yuta sa imong himaya, husana sa kailasan. Dahil ang nag-aalay sa ngalan sa Ginoo, husana sa kailasan.
Santos ikaw ginawang tuturan sa tanan na santo si padalaan ini Espiritu. Arang Santos ni mga kasa, arang ito kinialang kanal tandas, dugo Kristo Kristo akong Ginoo. Sa kasakit sa iyang pagalingon may buka siyang kanan. Ibasalan kanimo. May bigas sa mga ganto siya maglunan o pero. Dawat ang kininyo tanan bukan na. Kay kinimong lawas ay duyan ay kanino. Sa samang pangaging tapos ang paninghagot, may kuha siya sa kalas. Ibasalan ang sa bihati at siya tinuan o pero. Dawat ang kiniyong Panginoon kumatanhin kanilin. Kaya kiniyong kalas sa mundo. Sa bagong kay nakasabutan, ang lupang ulang alang-alang sa tanang mga tao. Ang sa lakas ay lupa patunin at pag-handog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balikan. Para pagkandong sa matay, pagkaban kami sa Kristo, nagkakakan kami ng mahal. Ninigman sa kinabayukalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungkol mo kami iisibayan na matutang kumadagat kanimo. Himuang kami na malawan sa lawas sa dugo ni Kristo kay usalihan sa Espiritu Santo. Pinamimigin mo simbahan sa lubong kalimutan, himuang manimpit kami sa luma. Paniliyo sa umapan yung siyong Iso sa tanang mga kare. Hinapin sa mga kamay sukong na namatay. Malakumaman mo sila na namatay diya sa imong kalboy. Dan na silang tanan sa pagsulong sa makayo sa imong ako. Kaluhin kami tanan. Himuang kami ay makaapit sa kinabuking tunhay. O panipanigan ng sa Diyos, o panisan silang panapat sa mga apostles, o sa tanang santo sigatunan sa imong kabutan na sa katuligan, o panikan ilawin na banayan, o awit kang mayaman, pinaali sa Kristo, imong anak. Pinaali kanyaman kanyang liya, kanyang lihata ka ng kanyang wagang unamahan. Diya sa liusa sa Espiritu Santo ang nalukimaya, ako sa panghampunan. Amen. Karoon ako ito sa mahal na kami na magulong-tulungan natin sa akong mananatos.
kami kanimo ginamuhay mo kaming Diyos sa tanang tanang kami sa kaliyang ining panahon. Aron tinabangan sa iyong kaluoy malikay kami kanunay sa sala. Huwag malayo sa tanang kasal. Samtang maabot kami ng malawang sa pagmano sa Kristo ang Manunobos. Ginoo Kristo na iyong kasang apostol sa kalinaw, ibiling ko kayong ako kalinaw natag ko kaninyo. Ayaw na awang-awang masala, kundi magsabi sa iyong simbahan, o sibog sa iyong kabubukan. At ang kami sa iyong kalinaw o kayusa, ikaw na magkain ako sa kahampunan. Amen. Ang kalinaw sa iyong sa manaa kaninyo. Pagkita pa natin yung sunay, please review.